Maayong buntag mga igsuon ko ni Kristo. Karong adlaw, Hulyo 3, atong gisaulog ang kapistahan ni Santo Tomas Apostol. Atong iapil sa atong mga pag-ampo ang mga pasalamat. ACD Family, Cheryl Vidanes for recovering from COVID-19, Mr. and Mrs. Rafaelito de Liosan, Matos Family, J-Rog Marketing, Bipen Trading, Bernard and Rose Enriquez, RLA Farm, Aurelic Barik Brunt of Blessings Received, Linmar Podador and Family, Eleanor N. Lopez and Family, for the good health of Bienvenida Roble, Vilma Daddy, Edgar and Jocelyn Barroso, Maria Janet Gan and Jeric Paul, Panyares Family, Alvin, Kim and Lance Gonzaga and Sukaire Family, first wedding anniversary of Rian Paul and Rio Baldoza. Alang sa mga special intensyon, for complete healing and recovery of Gina Herrera, for God's mercy for everyone to be guided by the Holy Spirit on how to be light to others amidst this pandemic, for the guidance of the Holy Spirit to see God's goodness amidst this pandemic, to know what to do after this pandemic, for the safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies, for Senator Bato de la Rosa, for wisdom and guidance from above, and for his and his family's protection, for good health and safety of Elena G. Calanias and all of her family members and relatives and friends, for fast recovery and complete healing of Josephine Santa Juana, for Mr. and Mrs. Dennis Lim and family, and for speed recovery of Teresa de Quito, alang sa kaayuhan nila, Lizette Lainez ug John Francis Fuentes. Ato sad iapil sa itong mga pag-ampo ang mga kalag nila, Arlene, John Fiel, Baby John Paul, Apolinario, Eliseo, Romualda, Teresita, Virginia, Antonio, Erlinda, Primo, Josefina, Pablo, Anasaria, Vicente, Trisita, Felipe, Mary Jane, Pio, Edgar, Jesus, Nixon, Vicente, Amelia, Leticia, Fidel, Manuelito, Kingly, Elena, Divina, Virgilio, Joel, Emerson, Richard, Rosalina, Sixto, Archie, Pedro, Jonaby, Ricardo, Mariano, Filomena, Justicia, Francisca, Teofilo, Margarita, Marty, Noli, Julius, Chavi, Bernandita, Catalino, Pancracio Sr., Edita, Angelina, Richard, Alfredo, Feliciano, Coronada, Warlito Roque, Teresita, Irenia, Jovi, Manuelito, Porferio, Felipe, Melanie, Cipriano, Amparo, Feliciano, Cipriano, Virginia, Engracia, Siriaco, Julia, Nelson Sr., Telesforo, Armando Sr., Trinidad, Felisa, Valerio, Ignacia, Jovelita, Maximino, Bonifacio Sr., Bonifacio Jr., Rogelio, Pasita, Ednaria, Fabian, Teofilo, Lourdes, Flavia, Concepcion, Donato Sr., Saturnino, Mabel, Maria, Pablo, Fortunato, Lulu, Zacariasa, Richel, Victoria, Anastasio, Donata, Constancio Sr., John Michael, Inocencio, Telma, Sister Marieta Ledwina, Jose Jr., Sancho, Beda, Millares Sr., Isabel, Edita, Generoso, Fe. Tanang kalag nga atong gihinumduman ni ining santos nga misa ug tanang kalag sa purgatorio. Ato sad iapil sa atong mga pag-ampo ang mga special intensyon sa atong mga mission partners ni ining live streaming mass. Ang mangulo ni ining atong santos nga misa mao si Reverend Father Alan Rodriguez, Parish Priest sa San Pablo Parish.
Pray for us, O Holy Mary, Mother of God. that we be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Karon sa pagdaig sa Ginoo ang atong kaluwasan. Hari anong lungsod, hari anong lungsod, awit pasalamat, tibuok nasod. Sa ngalan samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaw sab kanimo. nining Santos nga misa atong gisaulog ang piyesta ni Santo Tomas Apostol. Atong andamon ang atong kaugalingon pagsaulog nining Santos nga misa, pinagi sa paghinulsol sa atong mga nabuhat nga mga kasalanan. O kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, kay nakalapas sa kong dako uyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug usaylon sa atong mga sala. Daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo
Himaya sa Diyos dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao, ini sayuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag tang sasala, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan dawat ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon mo, Jesu-Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Magampo kita. Itugot makagagahom nga Dios, nga magmaya kami sa pangilin ni Santo Tomas Apostol, aron katabangan unta kami sa kanunay sa iyang banalipod, ug mabuhi unta pinaagi sa pagtuo. Sa ngalan ni Jesu-Kristo, imong anak, nga iyang giila nga Ginoo, nga buhi ug hari uman kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudto gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Busa kamo mga dili Hudiyo, dili mga langyaw o mga dumuduong, kundi mga tagilungsod nasa katawhan sa Dios o mga sakop sa iyang banay. Gitugod kamo diha sa sukuranan nga gipahimutang sa mga apostoles o sa mga propeta, o ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay, hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab nga nagiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios, pinaagi sa iyang Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga nasod, himaya siya kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy alang kanato, ug ang kamatidud-anon sa Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Alleluia, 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 alleluia. Mituo ka ba, Tomas, tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mituo bisan wala makakita kanako. Alleluia, alleluia.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa, gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kung makita ko o ikatapiun ko ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human ilabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus, ug mibarog sa taliwala nila, ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kan Tomas, tan-awa ang akong kamot, ug hikapa kini, hikapa usab ang mga samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko, Diyos ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo, bisan wala makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Samtang namalandong ko nining piyesta karon ni Santo Tomas Apostol, ginamit kining ebanghelyo nga atong nadungog karon. Kaya kung gi-imagine nga mura bitaw kag mabasa ka sa ebanghelyo karon, nining encounter of the risen Lord and Saint Thomas the Apostle, mura bitaw kag gaabri og kuan ba? Gaabri og regalo. Pero nga daghan bitaw kag regalo nga abrihon nimo, nga very creative ang naghatag ba nga daghang kag makita. Nagsugod ni dinha, no? Una nimong abri ang gi-point out dayon, no? At least gi-kuan dayon sa atong una-una ang ato ang mabantayan kay wala makakita si Santo Tomas sa atong Ginoong sa nabanhaw nga sa Jesus tungod kay wala siya diha, no? Sa panagtapok sa mga apostoles. Motoy direct nga link ba ngano nga wala siya maka-encounter nya mingon dayon siya, no? Gawas kon makita ko ang samad sa iyang mga kamot nga agis lansang, no? Sa krus nya mubutang na ako akong tudlo didto nya hikap sa akong kamot ang iyang kilid dili ko mutuo. Ang lesson nga pwede nato nga makutlo gikan ni ana bitaw. Importante kaayo alang kanato isip sa kasimbahan, no? Kini bitaw unsa ka importante nga ang ato ang pagkasimbahan, no? Ato ang pagkahiusa sa simbahan. Ang atong pagtuo nga dili lang ato-ato, no? Kundi nga nahiusa diha sa pagtuo sa simbahan. Kaya ang pagtuo nga nahiusa diha sa pagtuo sa simbahan, mo kaning pagtuo nga
magdala ka nato sa pakighimamat no o paghimamat kang Jesus sa nabanhaw nga sa Jesus. Mao kadto nga alang ka namo bitaw nga mga pari no. Kaya nagahandom gyud mi no. I believe sa mga kanang mi-respond po dayon nga naanay bisa nga motambong kaning mitambong karon no. O padayon nga nagtan-aw sa live stream kay pagpadayag kini no sa kadtong atong tinguha no sulod niadtong wala bitaw nakita gitugutan nga makatambong o public mass no ikan niadtong March 14 man siguro to no? Kay natay tinguha ni ana kay we do not believe no that by ourselves no o kita lang no nga that's the way for us no nga kana lang ang atuang saligan aron sa pagpalig-on no sa atong pagtuo pakighimamat kang Jesus no. Ang lesson sa kinabuhi ni Santo Tomas labi na ining bahina no sa ebanghelyo nga aron nga makaingon kita no mahimamat nato sa Jesus makaingon kita Ginoo ko o Dios ko kinahanglan nga naagyod kita no nakig-uban no sa simbahan no sa mga kadagkuan sa simbahan o sa tanang mga miyembro sa simbahan no? Kay dinha no makaingon kita nga ang atong nahimamat tinuod gayud nga sa Jesus no? Kay mao pud ni ang kanang talagsaon nga gasa sa simbahan no? Bisan taliwala sa iyang mga kahuyang o mga kakulangan never gyud ang simbahan nga nagtudlo sukwahi sa iyang pag-ila kang Jesus. Never good, no? Bisan pa, no? I-trace tong ingon nato nga dark ages, no? Pero it never did happen nga tungod sa ilahang pagka mahuyang, no? Tungod sa ilahang kapalpakan, no? Nagtudlo sila, no? Justifying, no? What they have done, no? Or they had done. Pero consistent, no? Consistent ang simbahan. Bisan pa niadtong panahon na, no? Sa pagtudlo sa ato ang tinuod nga pagtuo nga nagikan kang Jesus. Mana kung naamay possibility no nga we can makahupot kita og pagtuo nga sukwahi, no? Sa gitudlo na Jesus. It is when, no? We move away from the church. Kaya nang mo mag-ato-ato, rabitaw ta, no? Pero kung naa kita sa simbahan, dinha nato tinuod nga mahimamat ang nabanhaw nga sa Jesus o makaingon kita, Diyos ko, Ginoo ko, o Diyos ko. Palihog, manindog ang tanan. Uban sa pagtuo sa nabanhawng Kristo, kansang mga samad maoy mga timaan sa iyang kadaugan, atong ihalad ang atong mga katuyuan ngadto sa amahan sa mga kaluoy. Pinaagi ni Kristo magampo kita nga masaligon. Ginoo, tabangi kami diha sa imong kahuyang. Ginoo, tabangi kami diha sa among kahuyang. Nga isip usa ka simbahan, dili kita makulangan sa atong pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa mga dili matuohon nga katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami diha sa among kahuyang. Alang sa mga naghupot o gahom sa atong mga panggamhanan, maningkamot unta silang magmugna o mabalaod nga makahatag og matuod nga kaangayan, gugma o kay usahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami diha sa among kahuyang.
Magkanunayon unta ang pagserbisyo sa atong mga igsuong frontliners ug buhi ang ilang paglaom nga makasagubang nakita ni ining krisis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami diha sa among kahuyang. Nga ang mga dili matuuhon, makawagtang sa ilang mga pagduduwa ug mugakos sa matuod nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami diha sa among kahuyang. Nga kadtong nabugatan sa kinabuhi, ilabi na ang mga nag-inusara ug mga masakiton, makasinati sa kalipay sa pagabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami diha sa among kahuyang. Nga ang mga magtutuo nga nangamatay, makaambit sa himaya sa walay katapusang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami diha sa among kahuyang. Amahan sa imong pagpangama, palahumi ang among pagtuo. Nga sama kang Santo Tomas, mahigugma og musimba kami sa imong anak nga nagapuyo og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Dapat ako Ginoo, kining among mga gasa, di maan sa mong gugma, sa bubawog santusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, malangit mong amahan. Sa tanan panalangini, sa katawan manalipin. Ang mahal mong alawas, ug pililhon mong dugo, imo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Palihog manindong. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Nagatuman kami Ginoo sa among katungdanan sa pag-alagad kanimo. Ampingi ang imong mga gasa dinhi kanamo nga nagahalad kanimo sa sakripisyo sa pagday. Sa pagpasidungog namo kang Santo Tomas Apostol, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan, ibabaw sa mga apostoles, aron ubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan. Ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa
Uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, na Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Sana sa kahitasan, kay gunang nagani sa ngalan sa Ginoo. Sana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, ibigas ug bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang banihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsangyaw kami sa imong kamatayon, ug nagmantala sa imong pagkabanha, hangtod na ikaw mo balik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, maghayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, ni Santo Tomas, ug sa tanang mga apostoles, ug tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen.
Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga ana sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunual wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian ng gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, sa kalinaw. Mao kini ang atong Ginoong Jesucristo, ang kodaro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
sa inyong kaluwasan. Dawat akini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo. Jesus ko, nagatuwa ko nga naka sa Santisimo Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong madawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili kang hanako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibuok kong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Magampo kita. Itugot nga uban kang Santo Tomas nga apostol ang among giila nga Ginoo Dios amo usab nga tuuhan pinaagi sa buhat ug kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Dios among amahan, nagadangop kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo kanimo sa panalipod batok sa coronavirus disease 2019 nga mikalas na og kinabuhi og nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa matang og hinungdan nining maong kagaw og sakit ug aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug gunahuna sa mga batid sa pagpanambal, ngaylauntang matiman ang mga masakiton na bansa ilang kahanas o pagkamaluluyon, ug sa mga ahensya sa gobyerno o pribado, na kinahanglan makakitag pamaagi o solusyon nga dili mokatag kining maong sakit. Among giampo silang mga natakdan nga mahibalik kung tadayon ang ilang maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod niining maong sakit. Ihatag kanamo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari. Uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria magtatabang sa tanang mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pamalandong sa butang labing bililhon, balikan aw sa kagahapon, kahiusa sa damgog paning kamot, karon ug sa adlaw moabot. Ang tanan sa usa ka katuyuan, magkabot sa kinatibuokan nga tawhanon, kaluwasan ang duwa sa kahimpitan, kahiusa sa pagpati, kahiusa sa atong mithi, pagtuog paghigugma, paglaom nga way sama, pagtuog paghigugma, 马，马格拉乌马为什么？ Pagtuog paghigugma, paglaom nga way sama, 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 pagtuog
Atong pasalamatan ang nangulo nining atong santos nga misa, nga mo si Reverend Father Alan Rodriguez, Parish Priest sa San Pablo Parish. At usad pasalamatan ang atong mga mission partners nining atong live streaming mass. San Pablo Parish, Estepa Family, Villa Carmelita Resort, Mr. and Mrs. Erdonio and Carmelita Lictawa and Family, One Cycle Mile Corporation, Jade Bookstore Davao Branch, Mr. and Mrs. Dodong and Glo Catayas and Family, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Beatan and Family, K101 Pharma, Carico Nutraway Systems Incorporated, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, Bipen Trading, Bernard and Rose Enriquez, Carlita Sirad, Rogelio and Cynthia Bacos and Family, Iris Meliza and Family, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Eric and Jocelyn Sardan and Family, Piticoco and Coffeeville Apartment Home, Ofelia Pungay, Mr. Rudy and Mrs. Jean Subiaco and Family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and Family, Mr. and Mrs. Tony Boy and Emily Domingo, RVM Sisters Beaterio de Mindanao, Mr. and Mrs. Jose Laod and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Mike and Bia Oconor, Engineer Julito and Mrs. Mercy Cascabel and Family, Radi Vidanes, BLDME 57 and 58, Jim and Grace McManus and Reyes Dian, Mrs. Aurora Liagas and Family, Moses and Partners Management, Joseph and Noah Construction, Engineer Edwin and Mrs. Inday Banquerigo and Family, Maglasang Family, ACD Family, Terry Gelwa and Family, Joe and Magdalena Torredes and Family, Flor May, Mr. Jeffrey and Mrs. Cresilda Lasaca, Leray Family of Mako, Harlene Del Luzon, Rizaldi and Elvira Lanzar and Family, Matos Family, Elena G. Calanyas, RLA Farm, Mr. and Mrs. Angeleo Fritz Balmes, Aurelia Barik Bront, Linmar Pudador, Eleanor and Lopez and Family, Belen Ambong, Bienvenida Roble, Pañares Family, Josephine Santa Juana, Edgar and Jocelyn Barroso, Maria Janet Gan and Jeric Paul, Roel Calacat, Marit Trasamonte of T. Biraugo Tracking Services Incorporated, Krisha Gapate, Pe Family, Mr. Jonas Bangalaw, Mary Ann de la Cruz, Myra Malaki and Family, Bernabe Sanchez and Family, Alpha Gold and Associates Insurance Agency, Cabunila Sevilla Family, Baba Family, Riquintosa Family, Batulan Family, Mr. and Mrs. Manuel Eser and Family, Marilu Malanza and Family, Captain Irenio and Mrs. Alberta Malano, Captain Irenio Malano and the officers and crew of MV Pacific Violet, Engineer Lloyd and Mrs. Dexy Marie Hernandez and Family,